Katang sa panahon ng latest news. Diyan sa linya ang atong pag-asa maktaan, pinagi ni Sir Mark Gali. Sir Mark, advance pitch senior. Advance position Sir Ariel o sa itong mga sugintig kami na matong latest update bahin sa kahimnas ng panahon karong adlaw. Sabi ko wala pa tayo monitor nga LPA sama sa dota pa lang sama sa LPA Bagyo diri sulod o doon sa Philippine Area of Responsibility. Patay nag-apekto karon ang shear line diha sa may silangang bahin sa Northern o Central Luzon samtang amihan ang Northeast Monsoon mo ay nagapasulabi sa nabiling bahin sa Northern o Central Luzon. Kining easterlies patay po nag-apekto sa nabiling bahin sa nasod apil na diri sa dakong bahin sa Kabisayaan. And karong adlaw ang dakong bahin sa Visayas makasalita sa mga tipo sa panahon gawas na lamang sa mga lumalabay o mga patak-patak sa mga pag-uwan, pagmumugkilat, gumikan aning easterlies. Para sa kahimtang sa hangin sa katagatan diri sa Kabisayaan, aduna kaya po tayo masinati nga hinay nga na sa kasarangan na pagurot sa hangin gikan sa amihan ng silangan, ito na sa amihanan, di na to katagatan, aduna po hinay nga na sa kasarangan ng mga pagbalod. Diri sa Cebu ato katagatan, adunay hunas karong alas 9:58 sa buntag mo taob unyang alas 5:18 sa hapon. Temperatura karong adlaw magkasukod gikan 25 ato na sa 30 degrees sentigrado ato ang kaning adlaw. Musilang karong alas 5 sa buntag mo salop unyang alas 5:49 sa hapon. Philippine Standard Time alas 6:01 na sa kabuntagon ug mao na to ang latest weather update ikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Magtag ni si Mark Gales. Maayong buntag ug daghang salamat. Salamat Sir Mark, may buntag sa pag-asa maktan. May buntag sir. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong dagan sa kahimtang sa panahon, pinagi ni Sir Mark Gales, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa atong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw nga Lunes, pitsa 12 bulan sa Enero tuig 2026. Pinagi ni Sir Mark Gales ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Salamat kayo sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kanatong tanan. Simba sa kabisi di makatungan.